Maayong gabi, pastor, tinuod ba ang giingon sa mga Islam nga giwala na daw ang Biblia o ang Torah sa pagsabot sa Quran, kay ang Quran daw maoy ulahi nga libro nga gipadala sa Dios. Okay? Ang pagtulunan sa mga Islam, tama na siya nga ang ilahi nga revelation alang kanila mao ang gitawag nato og Quran. Pero dili tama usab igsuon nga giwala nila ang Torah. Gitawag na sa Arabic nga pinulongan og Taurat. Mao bang gani nga kung imong tan-awon sa ilang principles of faith igsuon, nagatuo na sila og gitawag nato og angel or malaikat. Nagatuo usab na sila igsuon og mga propeta, no? Nagatuo usab na sila og mga libro. Say for example, kanang gitawag nato og Taurat, David, angel, na silang gitawag na itong principles of faith. Unya, nagatuosad sila nga adunay judgment. So, wala ko nagatuo igsuon nga ang ato mga pinangga nga mga igsuon nga Islam, ilang giwala kani nga mga puntuha. Kaya nga nung mawala na igsuon nga ang pulong sa Ginoo, magalungtad naman as walay katapusan. Unya, imo makita, dili tao ang nagtipig ni ana, Dios mismo ang nagtipig ni ana. Ano mawala man? Kung mawala ang Biblia, nga diin adunay 66 ka mga libro igsuon, adunay 31,000 ka mga verses igsuon. Kung nawala na siya, way katarungan nga dili mawala usab ang Quran. Nga ang Quran igsuon, gamay ra kay na siya nga mga chapters, wa magay na kaabot og 120 ka chapters, no? Ang ila diha, gamay ra man na siya, nibaga lang na siya tungod kay giapil nila diha ang gitawag natong Arabic, giapil usab nila diha ang transliteration, giapil usab nila diha ang translation. It appears nga diin baga gyud siya. Pero mas baga ning ato adini nga gitawag nato og Old and New Testament, wala man gani ni gibutang nato ang Hebrew nga pinulungan, wa sa nato gibutang ang Griego nga pinulungan, diin mao ang original nga pinulungan sa Biblia, o usab wala sa nato gibutang dinhi ang gitawag og transliteration. Kabantay ba mo di, for example, dinhi sa John 1:1. Naa sa Sibuan, sa sinugdan, mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug Dios ang pulong. Gibutang ba nato dinhi ang Griego nga pinulungan igsoon? Wala. Pag iwag Sibuan version, wala dinhi gibutang ang Griego nga pinulungan nga in arche in hologos kay hologos in prostantios kay theos in hologos, wala gibutang dinhi ang Griego. Pero naay mga available karon nga gitawag nato og interlineal Greek, no? Kay duha man ka klase ang Greek, kining gitawag nato og Koine o kining gitawag nato og classical or nga Griego. So imo makita ang Biblia is Koine igsoon, mao ni ang original nga dinhi sa New Testament. Now karon makapaniguro kita nga wala kani mawala ang kining gitawag nato pulong sa Ginoo. Kinaay gisulti dis bala ang angay nato tagaan og pagtagad. Lucas 16:17, apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kay sa kawad-ad kahulugan ang usa ka tulpok o sa kasuguan. So bisag usa na lang katulpok igsoon, isa ka kudlit, di gina siya mawala. Nganuman kay dili tao ang nagtigom nini, Dios mismo ang nagtigom nini. Nga diis walang kasulatan, imposible nga mawala ang balaang kasulatan tungod kay Espiritu Santo mo'y nagtigom nini. Isaias kapitulo 34 sa iyang bersikulo 16. Aton tan-awon kining bersikulo sa 34, bersikulo 16. Nagyon dire. Susiha ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha, walay usa ni ini nga mawala, walay makulang sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Kinsay nagtigom? Ang espiritu mo na nga dili gini siya mawala, no? Mo man gani nga usa ka prove ana nganon dili ni siya mawala, nakaukit ni sa principles of faith, no? Ilabi na sa ato mga igsuon nga Islam, nagatuo silang Taurat, nagatuo silang Angel, nagatuo silang David. Mabitang giingon sa uban nga amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mo nang giingon sa uban. I don't know kung tama ba sad na siya, pero mo na gi-relay sa ako. Okay, boyno natay color atong tagaag panahon.